ug ikaw mitidlong sa mong kinasunuran. Yes, pagigugma sa imong mga pulong. Among gigugma ang balano gamanan mo mga pulong gikan sa Genesis paingon sa pinilihan ug dili na mo sa iluan. Hallelujah, dili na mo kalimtan o Dios ang imong mga pahimangno sa balano gamanan mga pulong. Among gituman parigat sa tanan nga nagatuman sa imong mga pulong. Ni kundit dili sa iluan, i-aplikar gituman kini. Pagkalakaw gayud sa kahayag, magamit ang katungod kagahom. Dinagis bala na tulad ni Kristo Nazaretan. Salamat kinong Dios wala kay landong sa kapag-usap. Ang bitong mo kumalan ng Espiritu nga kanunay sa tubangan sa iyong trono, ipuyok ka na mo nga naghatag kalinaw kalam kay Baloghaw. In the mighty name of Jesus, salamat sa iyong gugmang walay paglukat. Ikaw ang mukauban, punukas krasya kamaturan. O nag-unakas, tanang makadlaw sa mong ginabuhi. Ikaw ang makita, o ikaw ang Diyos, puri o kamanan. Diyos ka sa mga bukid. O ikaw ang kalikon, kalasag karon. O ikaw ang Diyos, hallelujah. Na magkisultis mga pinangga mong katawan. Ginamit ni mong alaga. Buhi ka nga Diyos mong alagaran. In the mighty name of Jesus. Salamat sa balano, kamahanan mong mga pulong o dinihugan. Nga kanunay ni kapanarabaho 24/7. Ang mong mga saad, bantayan mo kami ni Kudit ni Sengon. Sa tanang nga nag-aplikar, nagatuman, nagabuhat ini. Wala kay landong sa pag-usap. 24/7 mo kaming giproteksyonan. 24/7 mo kaming gibantayan. O kiusa, kipuno sa kahom sa planis Espiritu sa kumaturan. Wala kay landong sa pag-usap. Ikaw ang magiging kanin. Let the fire ka. In the name of the Father, the Son, of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name, amen. Pastor Eddie. Kaya ang Diyos iksoon. Nini kabuntagaw na iksoon, napanalangin ng batang tanan. Amen. Okay. So ang Diyos, dili. Sa Mateo 27 iksoon, ako ning ipabasigulo. Ini pong ako ang 5. Ini pong akong 27:45. Ang tema niya ang pagkamatay ni Jesus. Nagayon siya dito sa verse 45. Sa pagkaudtong tutok may tabon sa tibok yuta ang kangitngit nga milungkad ug 10 ka oras. Ug sa pagkaalas 3 sa hapon mituaw sa Jesus. Ele lama sa bakkani. Sa ato pa Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tawo nga nagbarog dito nakadungog kaniya ug moingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha usa kanila ang midagan aron pagbuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino o gitaod sa tumoy sa usa ka bugang o gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, ayaw una. Tan-awon nato kun moanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. Unya sa Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Ug ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug napikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nga abli ug daghan sa nangamatay nangakatawhan sa Dios ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan. Miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw sa Jesus. Ug dito nakit-an sila sa daghang mga tawo. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanang mga nahitabo nang hadlok sila pag-ayo ug moingon, siya gayod ang anak sa Dios. Sa dili layo kaayo dito'y daghang babayi nga nagtan-aw, nag-alagad sila kang Jesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Okay, dara tatanan. So iksoon hamubo nga mga mensahe iksoon nagahulagway ni ug naghubit sa kinabuhi ni Ginoong Hesus din giduphan ta dito sa cross gumikan sa atong pagpakasala igsoon. Ang timan ini ang pagkamatay ni Hesus, no? So nining kamuntagon iha sa matag usa kanato igsoon unsa gay hinungdan ngano nga ang Dios kanang gibitay dito sa cross ug nagpalansang siya. No? O ang uban po ini nga ang uban po ini nga kanang patumagon nga nagpalansang si Kristo dito sa cross aron dili mo uswag kuno aron kuno dili mo usos, no? Tinawad ba ni? So igsoon ang kamatuoran nining tanan
o ang tinuod ngano nga ang Dios nagpakamatay dito sa cross tungod sa atong pagkamakasasala. No? Tanang tao o kung sa may klase sa mga tao ipagkamatyan ni sa Dios, no? Muna hinungdan nga bisan sa ato kanina nga kanang ato ang sa disol nga mitungma sa atong hunahuna nga usay ilhanan sa mga taong alagad sa Dios ug ang taong dili alagad sa Dios, no? Ato nang naisgutan nga isgutan ni pastor nga sa Galacia nga ang mga tao nga iya sa Dios kanang dili marites nga kanang dili pagululan dili kanang sa Galacia nga isgutan nga paglimpyo sa imong mga sala muni gipakamatyan sa atong Ginoo, no? Tanan na tanan mga igsoon kini gipakamatyan ni sa Ginoo sa atong Dios nga matud pa sa atong pastor nga kita giprinda ta tinuod na giprinda ta mga igsoon kinsa nagprinda na to katong mga taong unang mga tao nga oy nagprinda na to o sa diya nga ang Dios nana sa panahon nga kanang sa panahon nga ang Dios ilansang sa cross muna ni pagtubos sa ato mga kasalanan diin nga kita niya ng panahon na ilukata diya sa iyang hamili nga dugo, no? Apan nga naman nga ang Dios kanang gilukata diya sa iyang hamili nga dugo mga igsoon ngano nga hangtod karon mga igsoon, no? Kadaghanan paman sa atong mga kaigsuonan nga wala sila kanang mingon ta nga wala sila ikalabutan diya sa kanang kunapanay na sa kinabuhi. Ngano man igsoon tungod kay kana sila kanang gilimbungan na sila. Oh, gilimbungan na sila dayon ang ilang mga mata niya na doon ay buhat siya sa tanas niya na kuniksoon. Ya, ang ilang mga una gilimbungan o dayon nga ilang mga mata dili na makakita sa kanaturan. Palihog kuno kung tubig ka David. Dong ba ta kuno kami tubig dong. Kana daw.